Oh.
Naunsa mo? Naunsa mo? Mura mo mga unggoy. Mukbang fried chicken ka. Nga maron. Lamay ka, nahulog ka lang ba? Pila ka hiwa di ay. Upat, naman ka ba? Urot ni mo. Oh, lamay ay busog. Tipsy, pagod. Uy. Sige. Bago na pag fried chicken lang. Uy, kanunay. Wala. Wala. Naa dito si Jeffrey. Ah. Saan magkuot-kuot niya kay Bitas na? Tas, nandaan. Nandita. Huwag naman kayo. Lama. Nagkaon pa dyan Victorian. Nagkauman si Kinjoy. Durian na sa? Oh, sabi na pa dyan Pepsi. Alangan kay... Lamay, magbuwan ko sa kaon. Bahalag ka libangon. Kung si Lola to, kakaya si Lola to itong ibak din ha. Bilay, rasag ni Ulo. Ay, Tudloy daw si Lola wa. diin man mo magluto. Ito expansion. Karahay. Ang karahay. Expansion. Nakisa may nagaling. Ako. Oh. Siwa ko lang. Tabangan nila guyo. Dali, galit kayo. Diin magkahoy. Guma. Siyempre. Aw. Guma ako. Sikit po daw kay sikit. Tudloy is Lola wa. Ang saan to pagtingog. Ingatan bitaw la. Ang sudan ng rula. Daw, uy, god, ang sakpan di ay lain. Bago pa galing mo Sa bago pa mo nagpalit og manok. Nga og manok, kung saan naman po di ay. Sa
lang nalayin. So, kaya hotdog na po. Buaya. Oh, buaya. Tuhod. Hotdog. Hmm. Ay, just dog ba? Mga others. Ito na. Balita, balita. Lang ko. Ay, ikaw nang laway-laway. Balang bulad. Basta makabusog. Naman ko'y gulat. Kanya, isa, kami. Dabong siya. Isa? Mga politik, may sa hotdog. Imbis kayo maglaoy ra, hotdog na sad. Hotdog lang ako. Lingin. Lagi sa sigit, pero sa sigit. Ito, unsa man to gabi idala ninyo chorizo to? Ang Chorizo. linin bitaw nga dagko. Chorizo. Ang gabi eh. Katong dala ninyo yung katang nila. Oh, chorizo man to. Chorizo. Lapalit pa ang riso-riso. Sarap ng bangon na. Ang sarap ng bangon. Gag kay taman, mo intra naman ko dito. Karon lang ba wala kay kamura man kay. Bantay ka. Magra-gra dyan na. Kasi mukbangon la. Seafoods. Sayan. Mga tipon gani pasayan. Nukos, punta. Pepsi, dua ka ba? Wala istorya, kasi mo anak ka. Kuha sa tuwa. So, just to hila. Ang kuan bato lang nimo kay ngani. Oh, sige, good ba? Ikaw doon na. Saan kayo tawag? Ikaw doon la.